Nabalaka ang pipila ka Indian nationals sa Davao City sa panayong pagsaka sa ihap sa nangamatay sa India tungod sa COVID-19. Atong sayron ang detalye sa live report ni Argel Relator. Argel. Yes, Tek, hugot matud pa ang pag-ampo sa mga Indian nationals nga naakaroon din sa Davao City sa kaluwasan sa ilang mga kabanay nga naasab karon sa nasod India sa dili na makontrolang surge sa COVID-19 cases sa maong nasod. Blank screen, how are you? Hello. Matag karon og unya nagapangumusta ang Indian national nga si Ram Nandwani sa iyang mga kabanay didto sa India. Kini ilabi pa nga doon na siya mga paryente nga nataptan og COVID-19. Some of them had COVID, then they try to treat it at home kasi nobody wants to go hospital eh. When you have COVID, you don't want to go hospital kasi baka maya hindi ka na, you'll be separated from your family, no one knows what's happening to you. So they rather treat it at home. Lisod sab kuno muuli sa ilaha karong panahuna. Busa ginaampo na lang niya ang kahimtang sa iyang kabanay ug mga kababayan. We are the number one producer of vaccines and India was exporting to the whole world. And we thought that that we were able to beat it, and all of a sudden it has got out of control. So it's very scary. Ang negosyanteng Indian national sab nga si Ricky naguulman sa kahimtang sa ilang nasod. Maayo na lang kuno kaya naa sa luwas sa kahimtang ang iyang asawa nga ana sa India. My wife is the India only. In India ngayon, Last year, February 15, go India. Not balik dito. Hindi na siya nagbalik, pero kumusta siya ngayon doon sa India, sir? Okay lang para injection na doon. Nakakunahan na siya. Oh yeah. Sugod karong adlaw hangtod sa May 14, gipatuman sa gobyerno sa Pilipinas ang travel ban alang sa tanang pasahero nga gikan sa India, ingon man sa mga dunay travel history sa India sa nilabayng 14 ka adlaw. Hinuon, uyo ni ini ang pipila ka Indian nationals aron makatabang pagpakgang sa pagkatag sa virus. Gawa sa Pilipinas nagpatuman sa travel ban sa mga gikan India ang mga nasod United States, United Kingdom, New Zealand, Hong Kong ug Pakistan. Daghang salamat, Argel Relator.